Pag doktor may kumpay, wang uli na may kay. Oh, na. May kumpay, may kahoy. Oh. Di ba? May kinabuhi na mo des bukid. Lah, akong sako mahulog ban. Dapat. Nana dang. Uyuta. Madakit man ini. Na lang. Bugat-bugat yan. Bugin ako wa kay bugat. Balik tas nung kinabuhi sa una. Sulbod ng lasang ba? Oh. Mingaw sa tagsulbod ng sanggod. Mingaw bitaw. Mingaw na pag gani area daghan pag labor ya. Has mama. Bugat-bugat jud akong sako eh. Kana bitaw ta. Dito daghan ang gilon kung gikuan. Grabe. Mo itong kinabuhi diri sa bukid. Oh. Sulbod ng lasang magkumpay, kung kahoy, kalos tubig, mamunglay, ang bugas. Dire ano nindot bakiruhan og kalabaw ma? Ari lang si Papa dari maglingkod-lingkod. Grabe singuta eh. Dali ara na to no magkumpay. Magkumpay, ngwa sa kahoy. Ano daghan naman kay di na madaog. Kadaog katong sakos kumpay dai. Napare oh. Pila lang kabukod ay daghan na kay na. Bugat kay na. Magigo mag-igo ay mapugson din na madaog.